Sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, dunay panahon nga sulayon gid kita. Dunay panahon nga makasinati kita og nga pagsulay sa atong kinabuhi. Apan igsuon lahutay lang gayud. Tungod kay ang paglahutay makahimo kanato nga kahimutan sa Ginoo. Gusto sa Ginoo igsuon nga tanan nato nga gisagubang dinhi sa kalibutan, dili kita mo surrender. Ug atong isurrender ngadto kaniya ang tanan. Tungod kay ang Ginoo igsoon maghatag gayud og kasulbaran ug kalampusan. Dili gayud mapakyas ang saad sa Ginoo, ug ang Ginoo naghatag kanunay kanato og paglaom. Ang Ginoo nagbubo sa iyang gugma sa matag usa kanato ug gipuno kita kanunay sa Espiritu sa Dios. Roma 5 bersikulo 4 hangtod sa 5. Ang paglahutay makahimo kanato nga kahimutan sa Dios, ug ang iyang kahimuot naghatag kanato og paglaom. Sa bersikulo 5, dili gid kita niya pakyason niining paglaoma. Kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing. Pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Hinaut igsuon nga bisan unsa ang mahitabo sa imong kinabuhi, padayon lang gayud, lahutay lang gayud, ampo og salig sa Ginoo sa kanunay igsoon, tungod kay dunay reward nga ihatag ang Dios sa matag usa kanato, ug kitang tanan hatagan gayud niya og paglaom sa kanunay. God bless sa tanan.